Ang kahuot sa dagan sa trapiko sa dakbayan sa Subo usa ka problema nga nasinati dili lang sa south o sa north o sa downtown o uptown area. Unsa ang hinungdan niini? Kakuwang sa dalan, kakuwang sa traffic enforcers o kakuwang bus sa disiplina. Si Joy Tumulak sa Cebu City Traffic Office nagkadayon nga usa sa pinakadakong hinungdan sa traffic mao ang kawala sa disiplina sa mga motorista sa pagrespetar sa mga road signs. Number one is disregarding traffic sign, DTS. No left turn. Yes, kanang mga signages nga no stopping, mohunong ka, no left turn, mo left turn ka. Yes, disregarding traffic sign. Mao ginay number one. Mao pinaka-highest. Naa siya sa atong average is naa siya sa mga 50% sa violations committed sa usa ka buwan. 50%. And the rest 50 is katong mga ginagmay lang nga mga violation. Matud pa ni Tumulak nga ang problema sa trapiko dili masulbad sa gobyerno lang apan kini nagkinahanglan sa partisipasyon o koordinasyon sa publiko.